Cloud9, ah. Kung si Cloud9 mangarna og motor nga gituwing, kuyo ni mangawat ang rapper nga poser. Mangawat og mahalon nga ligid kana yung ligid nga bulldozer. Kung si Bongger musimba ra para paunguntan ng electric fan, wala ni say kini musit, wala ni say point sa langit. Taga simba mag-headset. Ang iyang rason, first time daw niyang simba. Wa uroy kagikulira. Pagpaso-paso sa sibot, gilabayan niyag basura. Hoy, qualified ni. Og ang impierno mo dawat og Santos. Ano yung mga pagkalawat, nagyaw-yaw sa pare, kanihatag daw hupas nga piatos. Sure, oy. Isa pa man. Kung si Innocent Loco, ah! Nato diri. Mangawat og mall dala pa manikin. Kuyo sa di mangawat ang bulukoy. Gipasaan ang masko sa McDo, Jollibee, nagtuyo stop toys. Invite niya sa siyang kumpare og kwan. Baby shower. Sinagsinti kayong kulungo. Nagtuo siya party-party maligo, nagdag kabo. Hoy, ang baby shower ba? Hoy, ang baby shower ba? Showeran nimo og gifts nga essential ang bata, di kay dadaan nimo og kabo. Ginvibe mo sa gender reveal.